usa ka controversial mga kaigsuonan nga sa taas nga katuigan about ani nga ill-gotten wealth sa pamilya ga Marcos mga kaigsuonan gibasura ni sa sandigang bayan mga kahigalaan. O so sa labing dako kayo ni nga gisagat sa gobyerno batok sa pabilang Marcos nga may kalabutan is ill-gotten wealth mga bahande nga nakuha nga sa illegal nga pamaagi mga kaigsuonan katong mabalik-balikan na to sa panahon sa Marcos Senior kay taon-taon lagi mga kaigsuonan nga naglingkod gipatuman ng martial law sa taas-taas nga panahon napalagpot to pinagi sa people power mga kaigsuonan So karon sa desisyon sa Anti-Graft Court, gidismiss ang civil case number 0141 human gipahibalo sa Presidential Communication Good Governance PCGG nga dili na kani mo presentar og dugang ebidensya sa kaso. Ay no lagi na. Bolero! Muna sa personal observation ng kaigsuonan kung kanip ito mga nasa example adunay mga maingon nato mga nagpaloyo nimo during sa piniliay, during sa kampanya, then kato mga aduna kay utang kabubuton mga kaigsuonan kaniadto o kaha aduna kay mga kaliwat, nga adunay mga anomalya, mga isyo. Kung ikaw na nasa poder, mga kaigsuonan, ikaw na nasa posisyon, mahanaw ra na sama sa bula. Naloko na. Pero mo reality mga kaigsuonan, Magisgot kitag politika sa tong nasod mga suking tigpaminaw nga mayon ana ba. So di po nato makaingon na nga dili na to katingalan kay naman karon sa Marcos administration, Bolero! So sa manifestation nga gisumiti sa gobyerno sa nagigabulan gingon nga nabawi na estado ang kadaghanan sa mga kabtangan nga sakop sa mao nga kaso. Ay, tanood ba? Tanood na? Loko na. Nagsugod mo nga kaso, back 1991 mga kaigsuonan din gibarabana nga mabot sa 5 billion US dollar ill-gotten wealth ang gipasangil sa pamilya ga Marcos. Mga kaigsuonan mo nahitabuan nga napaingon ra gyud sa wala mga kaigsuonan, napaingon ra gyud sa noon, mo gyud sa gikaingon ko na, ingon na dagan sa politika, mas maos ba? Bolero! Muna kilakiha nga daghan tao sa itong mga kaigsuonan nga gantos kaniadto muna nga corruption mga kaigsuonan dili ra kita karon ato nakalabay administration kani adto pagid ni mga kaigsuonan. Okay, so hopefully magpabilin aduna pay magpabilin nga gamay kaikog dili kadisa o kaha konsensya para tao maluoy ta sa katawhang Pilipino mga kaigsuonan. Okay, padayon ta laing isgutan usab nato kay medyo na kuan man ni karon kinang naka-ani man ni og kining kuan ba kining pagtagad naka-ani ni og simpatiya mga reaksyon sa mga netizen kani ga pamahayag ay sugon gyud ni si kaning mga tolfo kay mga banggitan gud ni mga kaigsuonan mo ni real ga banggitan sa mga radyo mga kaigsuonan mo na yung I have you arrested si nag-warning ni si Senator Erwin Tolfo kay mo ni napili mga kaigsuonan atong bag-o nga ning claim nga sila may majority mga kaigsuonan nga gisuportahan usab ni pipila ka mga Senate President kaniadto labi na ni Drilon nga sila lagi lehitimo gisuportahan usab ni sa Integrated Bar of the Philippines nga ang pundok ni Senator Sherwin Gatchalian mooy lehitimo mooy valid mga kaigalaan sa pikas pod sa pundok ni Senator Peter Alan Cayetano ni claim pod nga sila mo'y lehitimo kay sa 24 ka mga senador ko kato yung tanawon magkaigsuonan sa 1970 Constitution majority gyud na 13 gyud lahi pod la kay daw na business atong 1935 mga kaigsuonan lahi ni so daghan kayo karon nga mga ngilngig diha sa social media mga kaigsuonan nakigdebate nga mo gyud ni sakto kamo gyud sipyat diha sa klaro pag
validate mga kaigsunan kinsa gyud aga lehitimo. Adaw na ini-claim kasi sila gyud sakto, daw pa yuban nga dili sa sakto mga kaigsunan but maghunong na lang mo diha kay bisa pag-usaon niyo diha kamo mga abogado, magdidipinsahin gyud mo kay puro gyud mga blidaran mga kaigsunan, no? Mga kahigalaan, no? Ang bottom line giryana, no, bisa pag-usag sa pakid ang Supreme Court ra gyud mga kaigsunan ang makadesisyon, no, kisay sakto valid or dili valid. Okay, balik ka na to ni karon, no? Ato man kanakalabay nga adlaw na hulga man ay pagayo, no? Ana din si Erwin Tolfo kay siya may chairman sa Blue Ribbon Committee nga naka-schedule karong adlaw ang hearing, no? Dahil ipatawag na ni kani mga ex-Marines, no, ipatawag usab kani mga resource person ug uban pa diha mga kaigsunan. Matod pa niya, I don't care if you were a former Senate President or former Speaker of the House, I will have you arrested. If the OSA refuses, I will personally escort you out, grab you by collar if I have to, and remove you from the floor, mga kaigsunan. So, galagi kayo mga sukitik paminaw din. After all, no, kaghapon lawa, nangayo tonik pasaylo si Senator Erwin Tolfo. Oy, abi na kog isog barugan jud nimo. Senator, abi na kog isog jud kay ka Senator, oy. No? No, mo na nga tama na ang pagwatak-watak. Trabaho na lang tayo. Tinol ba pod, no? Nga mag-usa-usa ta but needed gyud nato mga kaigsunan nga ma-determine kinsa gyud majority. But kani ba usahay, no? Ang kaisog nato dia usahay ato pud ibutak sa lugar, no? Kani kaisog di mo karon senator, daghan ra ba kayo na mengganyo sa inyong mga mga Tolfo brothers ba, no? Ato ni kaubaras buhat pus pagkasuran. But since na naani sa gobyerno, no, usa ni ka elected official, bisan pa man mga kaigsunan, no, makauban pa sa buhat as long nga naa ka sa gobyerno, nagsweldo nimo ang katawhang Pilipino, mga taxpayers na to diha, no? Subject ka diha, no, sa mga kritiko, subject ka diha sa mga kanang pagsaway kung himo kag mga sayop diana mga kaigsunan. Mo ning hitabua karon mga suking tigpaminaw. Agsabuta. Okay. Karon medyo na kuan man kining ayang pamahayag, no? Naka-ani og daghang mga reaction ba? Amo ni later on nangayog pasaylo mga kaigsunan kay sayop lagi ko no, mga kaigsunan ang iyang mga nabuhi ang mga pulong ato ga panahon na. Ano, nahinay-hinay ra gyud ta. Okay, now kaning ana ba? Na-issue ni pagbalik, no? Daghang giganahan na ni mga kaigsunan kay na-issue ko na salamat Senator Tolfo kay sa akong outfit. Naloko na. Nabalik to ano, mohatag og tape tag 250 to 300,000 mga kaigsunan. Katong usa ka kuan ba artista mo to sa to ganahan tanaw ni mga partner Glenn Tonton, partner Ravel Manira. Kato bang mga sa to Viva Max ba to? Kato ganahan tanaw na to. Nabalik man ni karon ba mga pictures nila hulagway. Thank you for thank you for my outfit, no? Thank you for having me. Ngilngiga daw mga statement nila. Bolero! Gani ba, no? Makaingon ta. Kung litaw ka diha, wala gyud ni problema mga kaigsunan. Gani balik-balik ni karon pa daw na di balik di baga-isyu, no? Dili gyud din tay problema ni mga sukitig paminaw. Kay litaw man ka, no? Bisa pag kinsay mo kuno diha, kagdala kay ka afford kung bati na. But since usa ka public official, elected official, yan ang bigit kaani, di po na maayo. Oy, no? Ang ato pog maingon nato mga kaigsunan, ato ga reputasyon diha, no? Ang ato ga dignidad, nagsilbi ta nga role model sa katawhang Pilipino. Di po na maayo na kani pong hilig tag chika beers po na. Ha? Di po na maayo mga igala kay usago ka public official, elected official na nagrepresentar ka sa Senado, nagrepresentar ka sa katawhang Pilipino, dahil ningon ana dahil imong reputation. Uy, lisura aning kilakiha, uy, no? Daghang kay nagawas lagi karon mo ning kilakiha na mo ning makaingon ta mga kaigsunan stilan, no? Mo ni magsilbi magdaghan anay kanang pag-abuso bitaw sa gahom mga kaigsunan. Pag-abuso nga nas posisyon nga naa ta diha sa posisyon nga baka kwanta maka-afford na diha, no? Mo na gikaingon ko na akong ulitaw pagka diha, no? Kay ano na pa kay laing bathala ani gyud maayo oy.
no? Kung litaw ka, kung minyo na ka, then usa ka public official diha, uy, lain na po kayo na, no? No? Ang imong issues sa integridad, no? Sa imong pagkatao, then sa imong pangatundanan, and of course, no? Maghisgot kita ga elected official, no? Ang pundo, ang pangutana, asam to gikan imong kwarta nga gusik-usikan, ha? Imo po tong gikan sa personal bulsa o kaha gikan to sa buwis katawhang Pilipino, no? Yung pangutana to, ya gayo, oy. No? Muna, kani ato gisgutan ni mga kaigsoon para pagpahinumdom nato sa tanan nato mga elected officials nga kaning pag-abuso sa gahom dili ni maayo mga kaigsunan, no? Kaning pag-abuso sa pagtundanan nidagan ta diha aron magserbisyo dili ingon nga kita mo abuse, mo break sa balaod mga kaigalaan, no? Dili ingon na ang sistema mga kaigsunan. Morning, ang ngayon nato ni panghinanay pagpakga ni kay daghan ra man dili ra ni mga usa mga pipila ka mga naas pangtundanan mga sugitig paminaw nga nag-abuso sa gahom, no? Daghan kay mga babaye, ang uban po apilan pog mga lalaki. Naloko na. No? Mao gyud ay reality mga kaigsunan mo ni ato ga awhag bitaw, no? Ato mga pahinumdom das mga elected officials kamo diha kung para dili mo ma-criticize nang alam mo resign mo diha sa pagtundanan. Kay since nga naa mo naglingkos pagtundanan, subject mo sa pag-criticize mga kaigsunan, public accountant, no? Kamo mo dihay mo pagawas mo klaro transparency, no, sa panggobyerno. Ang pinaka-importante usab kayo di mga kaigsunan, ma-determine to kung kaniyo magipagasto nga kwarta gikan ba na sa kagulingon o kaha gikan na sa buwis katawhan, no? Mao gyud na importante mga kaigsunan para ato ning mali-ili pag-ayo mga suking tigpaminaw kung giunsa nila ni pag gasto, no? Unsay mga kuan nila diha, unsay kaning source, no, silang paggasto mga kaigsunan sa mauga kwarta, no? Mao gyud ay kilakiha mo nang balik-balikan nato, no? Kani mga kaigsunan, ako ning gisgutan isip pagpahinumdom sa tanang mga naglingkos pangatundanan nga klaruhong gyud nato, no, ang atong pagkatao diha nga mo align sa atong gipanumpaan, mo align unsa ka posisyon nga naata aron, no, dili ta ma-criticize diha aron ta sawayan sa publiko, no, magpasilbi ta nga role model, no, dili ta mag pakita diha og mga lakag sukwahi, no, sa kaning katawhang Pilipino, sukwahi, no, so usay nanda nato mga kaigalan. Okay, hopefully mataga nag pagtagad, no, sa mga naglingkod diha. Okay, derita mga kaigsunan kay aduna na schedule karong adlaw, no? Mao ning lain na pong hugna mga kaigalaan, hugna sa hearing sa Senado diin ang mo preside ani mga kaigsunan. Good morning ni Dita Flores Camposo Fuertes. Good morning, you're watching live from Mandawi City. Good morning, no? Sa ito mga kaigsunan sa Dakbayan sa Mandawi. Okay, so kanong adlaw mga kaigsunan, adunay naka-schedule nga Senate Blue Ribbon Committee hearing regarding this alleged multi-billion piso nga flood control project scam na usa sa gatubag major nga kalibog karong panahon na taliwala ning tension mga suking tigpaminaw sa liderato diya sa Senado, no? Adunay mga pangutana, mga kaigsunan, kinsa ba yun ning mga nagpaluyo no? Sa flood control scam, kinsa mo'y mga mastermind, kinsa mo'y mga nakadawat og minanalita nga kwarta mga kaigalaan, no? Mao ni tumong tuyo, no? Ang core nga issue ang core nga panagisgutan about sa kickback, no? Mga kaigalaan sa flood control scam mga kaigsunan. So karong adlaw ang mulid isip chairman sa Senate Blue Ribbon Committee si Senator Erwin Tulfo mga kaigsunan, no? Muna nga sa pag-lead po niya, kani pag-chairman po niya, kay declaim man din sila, nga sila mo'y majority, no? Nagawas po, daghang ginagawas kin mga video. Salamat sa outfit, Senator. Salamat,
thank you for having me. Naloko. Ni alegria kayo ay mo ning pagpagawas karon mga igsoon. No, kani ato ga pagsusgot ha. Balanse ni mga igsoon, wa tay ginapigapigan no, yung sa part sa pikas o kani ato ga ipresentar kaninyo both side as long nga adunay mga hiwi diha nga mga binuhatan sa gobyerno, adunay mga corrupt da mga sukitigba minaw ato lang isgutan sa ato nga programa ato ipresentar kaninyo no, para dili yung bias mga diha Uli. ato nagisusgutan karon totoo po isgutan po ning mga outside mga possible po sa pika side no atong nga ipresentar kaninyo mga igsoon. Okay, so mo ni mo investigate karog anawa mga igsunan kani mga anomalya no og tanaw usab kani mga testimonya mga kaigsunan no kay dingo lagi sila mo ilehitimo no sila mo ilehitimo nga majority mga suking tigpaminaw. Okay, so karon daghani ang ipang-invite mga kaigsunan, daghani ang ipatawag karoga adlaw mga suking tigpaminaw no sa hearing katong mga ex-marines, katong mga resource person atong isgutan kinsa ni mga tawhana, kinsa ning mga partiduha no atong isgutan na diri sa ato ga programa mga kaigsunan aron no ato ga mahatagan ning igong pagtagad kay ubay-ubay ra ba ni usa sa mga ipatawag isip witnesses isip witness mga kaigsunan resource person kani si Representative Ferdinand Martin Romualdez mga kaigsunan. Mora ba nintay sintro kani adto mga kaigsunan medyo nahilaw-hilaw naman karon no dili naman kayo no nga mo ina sintro mura naman nahimo naman ng witness mga kaigsunan. Naloko Ha? na. Ako mismo kani nagtuo ko mga sukitig paminaw nga kani wala ni knowledge no wala ni kanang bigitan ni saldi ko. Oy, dako na pangutana mga kaigsunan ha. Uli. Dako na pangutana ni House Representative Martin Romualdez mga kaigsunan. Ato isusgutan na karong taon-taon mga kaigsunan, di kani mga cabinet members kaning sa Office of the Ombudsman, aduna mo tambo pagli si Representative Laila de Lima, ato ni isgutan karon mga suking tigpaminaw sa tuga pagbalik mga suking tigpaminaw. And then kani po mga buslot aning Marines kay aduna po toy gipangisgutan gi-specify nila sa affidavit nila, but how come atol na sa padayag nila nawala man mga kaigsunan? Uli. Kani si Senador Lauren Ligarda, Senador Mark Villar, oy namingaw nawala man sa kuha nila noon.